Everyone, for today's video is duty time na sad guys. So pag nalugayan juga gapon kong mata guys, sapit na po alas 6 tinuwa ko kapang laba. So time check is now 7:20. So guys, dulhog na ko guys. So today is November 18, 2024, Monday. So dagan kay merong buhat ko guys, kay manglimpyo guro mi kay man naman ang fiesta, so manglimpyo na sad mi guys. So wala pa ko'y pamahaw, dulhog na ko. Tulak mo sa among tindahan base na ikaon dito guys. So amping ta. So sa laing lugar guys, dapat sa Bicol region kay grabe sila ka bagyo. Bagyong Pipito pero ikaluyan. Tol mi diri kay grabe pa mi sa unang salanta ni Odette ay sobra pa sigurong Pipito. Hapit dito bulan wa mi kuryente. So thank you God. So, tulog na. Ang tanawa guys, si Chuki. Chuki is real. Hi, Chuk! Hi, baby! Uy, akong bata, oh. Yan akong baby, guys. Oh, naniwang-niwang siya. Kadi siya ganang mukha. Ang siksi kaglin ako ng lubot, ay. Siksi po ng lubot, ay. Kabayo, guys, sa online kay kuan ka ng ganahan lang ko ba. So ato ani unbox di man ni box and plastic ni siya. So kabayo makalakan sa hanan? Di kabayo pa siya awa guys. Oh unsa man ang tawo na ni butang na tuto pante ilagga man ni gawas guys. Gamaya ani oy Usa di ba ni just mo siguro ani ko ano usa di ba di mo din ang size ni mo. Makaplansya pa ka ana. Hala oy among pante kung pante di man pasyahon oy sa man ni medyas in tawon oh Alagay yan. oh guys oh sa plantahan ana Barbie, sanina. Wala ka may scam ana. wala man dagway kay 200 ang kapel. Pero imo ra pang display na or Dili, so man pagkuan ako gamay man kayo. sana pagplansya nimo. Lansaon naman sanina ni Chucky. So hello guys, good evening. So wala jud koy masyadong ganap ganiha guys kay nga no super busy among life kay bagong nahuman ang fiesta daghang mga gipang buhat. So napoy mga nanganha diri nga naglukat og sidula dako jud sila guys og kanang napoy mga kanang nagkuha sila mga premyo. So busy jud guys. So among trash kay pagka last Saturday kay naningil man siya sa mga kanang naninda sa kilid-kilid og mga barka bahala niya nahurot man na mo resibo. So dili man may makakuha og new bag-o nga resibo sa among munisipyo kung dili na mo i-deposit ang amo ang mga na income na mo ba. So mo to siya delicate siya adto sa bangko kay para maka-deposit. So ako ra sara nabilin ganiha then ganiha diha po immunization sa mo ang clinic dire na asidok mga midwives. So busy jud mi ay as in daghang mga gipang entertain. So thank you Lord God nga na successful ang among fiesta nga walay mga gubot. So thank you very sa regla. Pray for us. So ganihang hapon grabe ka ulan guys, as in nikalit lang siya bundak, ambot unos ba siya or bagyo, pero ampit ang tanan guys ha. So maura to guys ang mga update na ko ganiha sa mga content akong nahitabo. Wala ko yung mga klarong mga video jod mong nagstorya na lang ko. So thank you guys for watching. So don't forget to subscribe my YouTube channel Olanga TV and my Facebook page Olanga po. So thank you so much.